Sa irantang nagkalain-laing mga eksena, dihang milabay ang bagyong Tino sa mga lungsod ug dakbayan sa Eastern Visayas. Nico, unsay labing uwahing assessment dinha sa Eastern Visayas. Yes, dinhi sa Eastern Visayas gyud unang natagamtaman ang bagsik ni Typhoon Tino, ses. Kaganihang kadlawon og tunga gabi kaganiha, grabe ang paghaguros sa hangin ug uwan nga dala sa bagyo. Ato tan-awon kay atong report. Sayo pa lang, napuno na ang MDRRMC Evacuation Center sa lungsod sa Abuyog. Pasado alas 11 kagabi, dihang nabatigan ang kabangis sa bagyong Tino. Dala sa bagyo ang grabing uwan ug hangin. Nagdahom ang mga tao nga muhinay na ang kusog nga hangin ug uwan. Apan pasado launa kaganihang kadlawon, mas mikusog pa ang haguros ug mibundak sab ang kusog kaayo nga uwan. Nangatumba pa ang pipila ka mga motorsiklo nga giparking dapit sa evacuation center. Alas 4 sa kadlawon, giubanan namo si MDRRMO head Eric Barcelo nga mipahigayon sa initial inspection. Sa National Highway, daghang mga poste sa kuryente ug mga utilities ang natumba ug nakaalis sa daan. Sa usa ka bahin, naglisod pa si Barcelo sa paglabang tungod sa nag-ali nga mga linya sa kuryente. Sa barangay Luyon Sawang among naabtan, ang team sa barangay kapitan uban ang mga tanod nga mipahigayon og initial assessment sa ilang lugar. Wa kunoy dako kaayo nga danyo sa ilang barangay, gawas lang sa pagsud sa tubig sa bahin sa seawall tungod sa kakusog sa bawd. Giklaro niya, dili kini storm surge ug walay natala ang barangay nga nakalas. Nag-inspeksyon sab sila sa mga kabalayan ug establishmento aron masuta ang epekto sa bagyo. May nagiansab kami nga mga panimay nga giguba sa bagyo. Dunay mga punuan sa kahoy nga naluka ug nangatumba. Sa pagkabuntag na, misugat sa among pananaw ang kadaot sa bagyo nga nahatag ngadto sa mga mulupyo sa lugar, ilabi na sa mga nagpasad pa sa highway. Human sa bagyo, ang PNP mipakatap dayon sa ilang mga personnel aron mopahigayon og clearing operations sa kadalanan. Matud sa hepe sa Abuyog Police, gusto lang sila nga makasiguro nga mabalik dayon ang paspas nga paglihok-lihok nga walay makaali sa dan. Sa lungsod sa Javier, may pipilasab ka mga residente nga nabisi sa pag-ayom-ayom sa naguba nilang panimay, taliwa sa pag-uwan-uwan karong adlaw. Sa San Vicente, poblasyon sa lungsod sa Mahaplag, problema karon sa mga mulupyo ang grabing lapok nga resulta sa nasidati nga pagbaha. Miawas kuno ang suba sa ilang lugar. Apan problema sa mga mulupyo ang paglimpyo sa lugar tungod kay wala pay agas ang ilang gripo ug gikinahanglan pa silang magkaos didto sa may munisipyo. Kini usa sa mga residente midiskarte na lang sab nga ibuwad sa adlaw ang iyang bag-ong ani nga humay nga nabasa human sila bahai aron dili mausik ug may maluto pang pagpagkaon. Kadaghanan sa mga pamilya sa ilang kapilya lang kasamtangang mipahiluna. Ses karong adlawan arang-arang nakahimtang sa panahon dinhi sa Leyte Province, miinit og miuwan sa pupanag sa Sef ug ni mahigayuna karong sa atong nahimutangan sa Tacloban City mapanag-umon ang kalangitan. Ses, Dagang salamat ug amping mo diha, Nico Sereno.